Hello mga kumags, this is Indians TV. Welcome back. Karon natong pagka-reaksyonan na po is outro ang usa ka paborito nato nga banda ng bayan bali nga ang France Rhythm. Sila nag-cover sa kanta nga Every Breath You Take sa The Police. At tan-awon kung unsa ni ilang pagka-cover ani kay nindot magid gihapon ni sila mag-cover sa unsa lagi. Pero tan-awon na to kay kini female version man, lalaki man nagkanta ani. Pero atong tan-awon kung sa ilang mga ariglo, mga pugpugan o na mga bagsakan ba diha. Okay? Sige. O sa mga bago diha nga nakita karon base matinga mo nga atong pagaputol-putulon kana ato nang gituyo kay kita mo sa mga reaction video, maghatag ta og reaction o opinion sa kada putol na to. Ug ang uban nga di nato masulti diha dayon ato na lang ipuno nga sa katapusan. Pero kung ikaw di ka ganahan nga mutan-aw nga naisigig tabi, ato ang pong ibutang ang original nga video link ani dito sa description. Pwede dito na mo tan-aw para direct mo sa channel sa France Rhythm bali. Okay? Sige. Di na ta magdugay. Magsugod na ta. Nindot ka paminaw ng gitara o bass o kuan. Ay ata magsugod. Balik karon gido nindot kay paminaw ng sa mga gitara nila, ang bass ni Francis o ang kuan ni Chin bali. Pagka sipra bali ani. O grabe ka nindot kay paminaw. Pagka kuan grabe gid sa cover gyud kay kuha kayo nila. Kuha kayo mga nutang pagka sipraho na nila binasi Chin. Every breath you take, Okay, char. every move you make, every bond you break, every step you take, I'll be watching you. Nice kayo. Every single day. Kwanta sa pagkanta ni Char gyud na si kaugalingon gyud nga kuan version gyud kay nindot kay ba karon kalma lang bali. Kalma nga pagkakanta pero nindot kay paminawon. Hinuon lahi man ni kay female version man lagi. Pero ato paging tan-awon kung unsa pud ang iya paging mga ariglo na unsa nga version pagin niya sa pagkanta ni ang tumahuman padayon sa ta. And every word you say, Okay? every games you play, every night you stay, I'll be watching you. Oh, can't you see? You've Wapo been kayong alone to haming o. me. I'm a poor heart aches, but every step you take, every Kuan ko sa pagkanta gini Char gyud. Kuan gyud kanang nagiyang kuan kanang murag trademark paliniya ba nga kanang murag siyagit nga murag mo pag mo kuan ga murag mo si tawag ani murag mo kuan ba nga kanang yulidi gali murag mo lubad-lubad gali mo nay murag nginana gid ang ato madungog ka Char mailhan nato ba nga siya ang nagkanta. Okay. every vow you break, every smile Anak po din. Duha na ka kamera po din niya din. Kitaan lang ang isa ka nagkamera. Nice kayo. I-improve lang nga di ipakita. O bisag sa pag-edit na lang ba? Grabe ka ayos kayo. Ayos kayo pagka kuha ni Char yun, nga version yun. Kay sa original di may mga nana ang iyang nagi yung atong mga kuanan gid sa iyang nga naay siya nga nagpamatuod bali ba nga siya ginaang nakanta gyud ani. O siya ang iyang nga version bali ba o abi kanindot kayo.
Indot kayo sa tingog niya. Oh, Feel so cold and alone for your embrace. I keep crying, baby, baby, please. so dato pong mga kuan karon sa ilang tugtugan karon bali ang sa pagsugod lang ganiha sa pagsugod sa gitara bali no kang Chin kuha kayo o kang Francis kuha kayo na ang ilang ang pagkatugtog bali o sa mga nota nga pagsipra bali ani nga kanta sunod pero dili tanan nga kuan dili tanan nga ilaging nasundog kay lisod man po kay sundugon pod nga mga copyright mo pod sila usap pod nga wa po'y originality kung ilang pagkasundugon. Usama atong sa paglahos na nga mukuros na, di ba? Ang kuan sa gitara gilhay po ni Chin Bali ang pagka kuan tingog sa gitara. Sunod na keyboard po. Malahi gyud ang kuan. Dili sila maka-dudes bali nga nag-drums to kuha na gyud kayo. Master ang gigay si dudes. Nagtanaw ko sa iya. Dako na gis dudes yun. Oo, dako na gid kayo siya sunod. Ato na pagahuwatan gina siya nga kanang dako mo ulitaw na bali ba kay pagka-master na kayo kay sa tingog bali ni Char bali murag paminaw na to grabe ka ubos pero kay tungod kay female version man lagi kung sa babae mo kanta na sa panlalaki ubos gina kayo pero nindot kay paminawon inuon kay dili ingog kan ba kalma nga pagkakanta din amo chill lang bali ba so sila Francis ug si Chin bali may nagsikan boys nindot kay paminawon. Okay. Nice kayo. Nice kayo. Subscribe mo sa ilang channel Franz Rhythm. Thank you for watching, guys. Love, love, love. Okay, ato na pong nadungog ang usa nilang cover bali sa Franz Rhythm nga Every Breath You Take sa The Police. Nindot kayo kini female version at nindot po yung version po labi na si Chargyud basta mo kantag mga inani nindot ki si Chargyud kinagi ang kaugalingon gud nga version gud nga pag siya may mo kanta murag trademark na niya ng mga pinapahaw-pahaw nga tingog ba o nindot kay paminawon so bahin po sa paggitara po ni Chin ganiha grabe ka nindot no sila duha ni Francis kuha kayo sa original so lahi lang bali ngadto sa padung na chorus ila lang gihimo og areglo nga dili parehaon ang tingog bali sa mga instrumento sa gitara bali kay para iwas bali so iwas po copyright bali so din ang apilan pag ni Chin bali sa ni Char bali sa pag keyboard bali nga lahi pud bali ang pagkatugtog bali o nindot kayo kuyaw nagigad sila o nindot kayo sila mag-cover di ba sa inyong kasulti sa atong video karon i-comment ninyo sa atong comment section o sa mga bago din nga nakakita sa atong video karon nya ganahan kay yung nani nga klase nga video subscribe na i-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload i-like na lang po para i-recommenda ni YouTube sa mga taong mapakita ni okay sige di na ta magdugay daghang salamat sa inyong pagtanaw hangtod sa sunod kini si Indians TV proud Bisaya peace out.